Si Maria Magdalena mao ang sentro karon sa atong ebanghelyo. Sa tanang mga babay nga tinun-an sa atong Ginoong Hesus, makaingon ta mga igsoon, she is perhaps second to the Blessed Virgin Mary. Ikaduha siya ni Maria Santissima kung maghisgot kita og kasuod ni Jesus. Prueba ni ini mga igsoon, mao ang iyang pagpangulo sa pagatiman sa patayng lawas ni Jesus human sa iyang paglansang sa krus. Diha sa lain nga biblical accounts, si Maria Magdalena nakit-an siya uban sa mga duha mga kababayan. Apan sa to ebanghelyo karon ato nadungog nga siya lamang nag-inusara. Makapangutana ta mga igsoon, unsa may nakapahimo ni Maria Magdalena nga isog siya nga nisulod sa lubnganan bisan pa sa kangit-ngit niini sa sayo sa kabuntagon. Ang tubag mga igsoon mao ni siya, dinhi ani ang iyang halawong nga gugma alang kang Jesus nga nagtultol kaniya sa pagkaisog, pagdasig kaniya alang kang Jesus. Ang iyang pagpaningkamot mga igsoon gigantihan kini uban ang empty tomb, uban ang pagsusi niya nga wala na diha ang patayng lawas ni Jesus. Diha-diha mga igsoon nakasulti si Maria Magdalena nga dunay na mikuha sa lawas ni Jesus. Ninitong ura mga igsoon ang pagkabanhaw, konsepto nga pagkabanhaw, murag layo pa ang posibilidad ini panahona. No? It is only when somebody called her name nga didto nakaila siya sa dihang gitawag siya sa ngalan niya Maria o iyang nailhan nga si Jesus di ay kadto ang iyang Ginoo og magtutudlo nga nagbarog atubangan kaniya. Tungod ini mga igsoon, si Maria Magdalena mao ang pinakauna nga nakakita sa kabanhawan. Si Maria Magdalena mao ang una nga nagsulti ngadto sa ubang mga apostoles sa malipayong balita. Diha kang Maria Magdalena mga igsoon ni tumaw ang paglaom, pagbalik o ang pagbag-o sa kadasig sa mga tinunan ni Jesus. Hinatot ang mga igsoon kining panahon sa pandemya, mabuhi og bisbisan pa kita og igo pang pagtuo, igo nga kaisog nga mamahimo kita nga maabtikon, madasigon ug malipayon kada adlaw tungod kay ang Dios nga atong gisimba buhi siya, ang Dios nga atong gilauman uban kanato sa eternidad. Busa nining atong dako nga piyesta sa memorial ni Santa Maria Magdalena, buligan kita sa iyang pangama nga unta matag adlaw sa atong ginabuhi ibandilyo nato ang maayong balita sa kaluwasan. Amen. Hinaot pa unta manindog.